Welcome once again sa atong tipak-tipak nga mga istorya. Daghan kayong salamat sa inyong pag-tune in. Okay, mga kahigalaan ko, bag-o ra gini atong YouTube channel. Actually, gisugdan din ako karon sigurong buwan na. So, palihog kong suporta sa pagpindot sa bell na ikampana din sa inyong YouTube. Ipindot palihog aron makabalo mo nga na di kay bag-o nga kanang unsa ni mga istorya, mga episode. Libre bitaw ni YouTube mga kaigalan. As long as naang mo internet, you can actually listen to me and my stories. Okay? Alright. So, again, daghan kaayong salamat sa mga nag-subscribe o sa mga wala pa ka-subscribe, palihog kong subscribe. Aron malingaw mo kay daghan kay kong mga lami o mga katawanan o mga kilig-kilig ng mga istorya din sa atong channel nga gitawag og tipak-tipak ng mga istorya. Well, akong pangalan unya natin maghisgot og pangalan ipaw na ko ninyo tanan later on. Okay, pakita ra sad nako akong naong pohon karon pasensya na sa akong tingog lang sa mamaminaw. Okay, alright, thank you so much. Alright, so by the way, makahuna-huna po usahay nga ako na lang ilisan ang pangalan sa akong channel og shout out channel. Okay, nagsige na lang kog shout out. Shout out syempre kay ang atong mga kahigalaan sa atong palibot ganahan jud maminaw nga i-mention ang ilang mga okupasyon, mga trabaho. Syempre we have to be proud sa atong mga panarbaho kay nagtrabaho tagtarong gyud, walay binuang, walay panikas, ana na siya. So shout out sa atong mga kahigalaan din ha nga nagserbisyo sa ubang tao. Daghan kayong salamat ninyo. First of all, shout out sa atong mga mayors, mga governors, mga konsehales, mga gwapo-gwapo, o mga office workers. Pwede kayo mo maminaw na ako sa inyong break time ay. Ayun ka, wow. Paminaw mo na ako ha. Okay. So, kini mga tawhana kay, of course, they're very generous people and they're so busy right now. Ano naman? Busy sila kay burn naman good, diba? Hapit ng Pasko. So, busy sila pag budgets para sa mga 13th month pay o bonus, mga bugas, kwarta, mga dinataon sa panahon. So, daghang salamat. Thank you in advance atong mga government officials, no? Kay nagahin dyan sila og budget for this. And, of course, salamat sa mga taxpayers natong tanan nga nagbayad og buhis. Hooray! Okay, and of course, inaot dili malimtan ang atong mga janitor, no? So makita jud ko media sa gawas kay na jud janitor pero mga ubay-ubay silang nilhig aron makuhaan ang mga sagbot, mamutol og mga tanom din ha nga nag tawag isabud na sa mga power lines. So daghan kaayong salamat ninyo and hopefully di mo makalimtan sa inyong bonus karon ang maabot na Pasko, bagong tuig. Okay, anyway, shout out ninyong tanan. Sa tanan. Okay, shout out di ay sa atong mga religious groups, no? Sa atong mga kaigsuunang mga madre, pare, seminarians, deacons, missionaries nga involved kaayo sa pagpakuyanap sa tinuhuan nato, no? So shout out ninyo tanan mga sister, mga father, mga brother ug sa kamong tanan din ha, tanan na. Okay, hinaot na mo sa maayong panglawas ug makapadayon mo sa inyohang calling. Okay, salamat kayo. Speaking of seminarian, na ko best friend of seminarian before. Best friend naman good. Okay. Ana na siya. Okay, so buutan di kani mga seminaries, mga bright pag nga naman yung mga seminaries, mga bright o mga buutan man. Lagi. Okay, anyways, napari naman ko siguro siya. Okay, shout out ninyong tanan. Alright, so let's go to, okay, napajud ko na yung shout out niya. Again, muuna na gini na akong shout out channel, so di inatipatip. Anyway, shout out sa mga teachers din ha di ay nag-open na dero natong mga English schools. Salamat kay sa Ginoo nga ni okay na no na kay COVID di na kay tamahadlok, although we still have to be careful guys. Unya ni open na itong mga English schools. Of course, the Philippines very sikat kaayo sa
English teaching, no? So, shout out sa atong mga teachers diha nga nagtudlo og magkanagalaing-laing mga estudyante gikan sa nagkalain-lain nga mga nasod. Of course, atong mga gwapa o mga gwapo nga mga English teachers din ha. So, nagtudlo og mga Koreans, Taiwanese, Japanese, napoy mga Vietnamese, napoy mga Incheck, mga Chinese, and lastly, mga Thai. Okay? Actually, na ako'y na-meet ng mga Thai. Na ako Thai diha sa Cebu, no? So, nalipay po ko. Yeah, pero, kaya na naman ko ng mga Koreans, Taiwanese, Japanese, mga Chinese, o Vietnamese. So, na-surprise ko, ay, na, say Thai. Okay? Alright. So, shout out yung mga teachers na padayon sa pagtudlo og English ining mga tawhana. Well, teaching is a passion, so enjoy your work. And, padayon tagpagwapa o pagwapo kay syempre mo enroll gid mga bata kung gwapo at ang teacher. Lagi may binuang. Okay, mo enroll maguna sila. Ay, my teacher is beautiful. Lagi plus point maguna, X factor maguna. Na din na siya kung gwapo ka, daghang mo enroll or magpa-reserve na daan sa imong klase. Ikaw, gwapo man ka. Okay, so mo reserve ni mo may estudyante mga girls. Alright, yes, tinod-anay gid mga kaigalaan. Syempre mga estudyante ma-inspire gid na kung gwapo-gwapo ang mga teacher. Yan ako amiga dire. Ikaw din ha. Kay gwapa ra ba ka daghang magpa-reserve ni mga boys. Okay, so shout out sa atong mga teachers din ha, mga gwapo-gwapa. Well, of course, ang teaching usasad na, no? So, tarong mo ginato og tudlo kay aron ang mga estudyante makatun. Unya mang-invite og daghang estudyante nga mo ana sa Cebu. O, diba? So, pindot kaayo sumubom og maayong atong ekonomiya. Alright, so kisa pa may akong ka-shout outan. Shout out sa mga silingan. Uy, mga silingan diha karon nga gunit sa ilang cellphone kay naminaw nako. Mga kasilinganan din ha sa syudad sa Cebu, padong na dito sa norte, sa mga Katmon, mga Liloan, Consolacion, mga Sugod. Okay, shout out nyo kan hangtod na sa Bantayan. Abot magutag Bantayan kay YouTube maguni. Alimot ka, okay, ang transmitter. Basta nalay internet, pa-load lang ka mga kaigalaan ko, pa-load, aron maka YouTube. Shout out sa mga silingan din ng mga marites. Balo ba mga kining mga marites? Diba mga bahala dito, basta makachika. Pero in fairness, na apoy dili marites atong mga kasilinganan, kanang mga abutan kay mga silingan, mga caring kaayo, nga nasakita at tuon jud ta, kung sila luto na. Sila guluto ng lami, ikakban ka sa atong balay, no? Very kind neighbors. Unya, so nakita nyo na matabang po sila. So, shout out nyo din ha. Okay? So, shout out sa mga dato ng mga silingan. O mga pobre po nga silingan, of course. O katong mga arang-arang na sa middle class. Shout out ninyong tanan. Okay. So, humana atong shout out kay murag shout out channel na lang ni ako aron dili na ni kuan. Tipak-tipak ng mga istorya. Anyway, tinuang raha. So, again, tipak-tipak ng mga istorya gihapon ni. Salamat sa inyong pag-uban ka na ko karong adlaw. This is episode number 6 na data, number 6. Okay. Unsa ni atong hisgutan karon? Okay, ang hisgutan day nato karon. Mauning nakoy na experience. Nitong siguro grade 5 ko ato, ang science teacher nako nagpadala na mo og baki. Sa una, okay ra gid kay ko anang baki. Makita ko baki, okay ra gid kaayo. Ingon man jud among science teacher na, kung mas dako inyong baki ha, mas dako og score. Sa una lang na. Pues, paguli sa balay, ingon judahin ko sa akong amahan. Padadon na ba meaning miss o kuan? Baki, kuan tay, baki niya. Dapat kung dako, kay dako, arang dako po ang score. Masing tatayin tao, mao ba? Sus, tuod man, pag kinaugmaan na nakop na dahil siya, baki, upertijud ka dako sa baki. Oh my gosh, sinumdum ko sa dagway sa baki. Okay, so,
Nagdako pa kong amahan og baki o gibutang niya sa plastic bag. O tuod man ako gidala sa eskwelahan. Okay? Kadto manggong higayuna mag-dissect kunuhay mi og baki. Pero nahimo na namo ang dissecting tanan-tanan na already na ang baki na lang wa. So adtong panahon na dito na mi sa laboratory. Sus, unsa may nahitabo dingon si teacher, sige, get ready. O guniti ang inyong baki. Igunitan na nako akong baki inyong mga kigalaan ko. Purti man akong kagamay, no? So ang akong baki dako kaayo. Okay, guniti ang inyong baki, gamita ang inyong mga tudlo. Gamita inyong mga tudlo. Sipiti ang baki, gamit ang inyong mga tudlo. O, tuod man, buhat na ako mga kahigalaan ko. Dayon kuha sa inyong cutter. O, hiwa sa baki. Tunga-tunga sa ilang tiyan. O, gihiwa po na ako mga kahigalaan ko. Paghiwa agoy. Wa man ko kabantay nga ang ako dahil kusog sa akong kamot na wagtang na nabuhian ang baki. ni ulpot, ni lukso, nagdagan-dagan ang baki sa classroom ng higalaan ko. Ang maestra, kuhain mong baki, pangita! Sus, oh no, saan pa na ako pagpangita nga naguntol-untol na ang baki. Tuod man, nigawas ko sa laboratory, no? Sa kuan, pultahan, ipangita na ako ang baki. Unfortunately, wala na makita. So, sukad ni Adto, di na gyud ko. Muhikap og baki, mga kaigalaan ko. Shout out sa mga tao diha nga hadlukan og baki. So, normally di gyud ko mahadlok og baki, but then that experience made me hate baki. Kung makita ko baki sa layo, okay lang. Pero kung like ka na mag-garden, magtanaw sa mga pots na naibaki, agoy, portigin na akong dagan na mga kigalan ko. Ayaw, intang ko ninyo. O, regaluhi og baki. Palihog lang. Okay, so mauto ang akong istorya. Once ka mo, sa mga inyong kahadlukan ng mga hayop. Okay, you can comment down below. Kung wala, maayo. Motong akong istorya about sa baki nga akong gikahadlukan hangtod karon. Sunod natong istorya is ako dugay kay ko sunduon sa eskwelahan kay busy man akong mga ginikanan, no. Unya dugay ko sunduon sa eskwelahan, maapta na gabi maapil na lang gyud ko sa mga madri grocery. So, magrosaryo, tuyok-tuyok sa eskwelahan, mapagihapoy, sundo. Murag madrihonon man siguro ko. Ako siguro ning hunahon basin magmadri na lang sad ko. Anyway, bawaan na nila daan nga, okay. Dugay nila kao, dugay ni kauli, why sundo, si kuan na ni. O, di. Automatic, tawag ko na din ko nila. Mag-atang ako sa gate sa akong sundo niya, kay mga sisters pa dong naman nung nag-shoutout ko sa mga sisters, shoutout sa mga sisters din ha. So, tawagon na din ko nila, mayroon sila nga dali, mag-rosaryo lang ta, kala pa man kay sundo. Okay sister, buotan masagod kaayo sad ko, murag magunahuna sad ko ha, basin apilan siguro mga vocation encounter, kay basin magdihunan di ay ko. Okay. Dahil mga kaigalaan ko sa mag-rosaryo na dahil mi. So, mahuman ng rosaryo, igo po mabot akong sundo. Igabot sa akong sundo, ang guard mo, tawag na din ako. Dayon, ang guard no, kay pa-cute-cute po sa akong sundo. Kaya akong sundo, mga gumananahi na mo. So, mga babae. So, ang guard, pagpa-cute-cute dayon, kay mangutana din pa sa pangalan sa akong sundo. Yun din, guwapa lagi kang sundo. Sa yung pangalan, miss, mas mahal na lang sad ko. Siyempre, nagila-ila na sila, no? Ako mas mahal ko kay naka-like si guard sa akong sundo. So ako muna basig sige na ko kalit ani kuhaon kay aron si guard makakita sa akong sundo. Okay, so ang guard kailan na gid kay nako, no? Kay permi gid ko, it's either ma-late ko sa buntag or late sa ko kuhaon sa hapon, mapto na gabi. Pero okay ra, masabtan nagyapon nako kay syempre ako maginikana nangitag kwarta, pambayad sa eskwelahan, pamalit og mga unsa pa na dinhang gamitonon sa eskwelahan ug sa balay.
pangbayad sa bills nga nagkadako. Okay, so snacks. Okay, akong mahinumduman. Snacks sa hapon sa eskwelahan, lami kain ng mga saging mantikaan, no? Sana? Kalimot ko. Saging mantikaan sa gawa sa eskwelahan, sa gate bitaw sa eskwelahan. Dahil kayo mamaligyan na. Lamian kay kuan ng saging minantikaan. Shout out sa mga namaligyang saging minantikaan. So, la akong panahon, tag 5 ang tungan. Karon wa na 5. Regards na lang ko ng 5. Okay, so, kay wa na ko na 5, kay ang 5 ko nagkaroon, tungan ra ko na nga presyo. But anyway, lami gid kay ang saging mantika na binag-init-init niya kanang mag-on-on bitaw ang panahon. So, bugna-bugna ang panahon. So, init ang saging plus tamis-tamis pagkalami na lang gyud. Saging mantikaan, paborito natong tanan. Okay? Alright. Next, na akong asoy. Niapil kog sayaw bisag mauwaw. Di man kog gifted sa sayaw, pero sige na lang. Sayaw ra gyud ko or makikita akong tatay ug mama. Ug tuod man, group dance magud to. Murag ka ng folk dance ba. So, nakalimot sa steps tungod sa nervyos. Ug wa na gyud usab og sayaw. So, ingon na pakantahan na lang ko ninyo ben akong pasayaw. So, shout out sa mga dancers din, ano? Dancing is a gift. So, some people are not gifted with dancing. Usa na ko ana. So, dancing and singing, marag singing na lang ko, no? Ana na lang na siya. Okay, kaya nga kung tiil mo, gahi na gid siya inig kana bitaw adlaw na mo kuan ma-present. Hindi na sila magpo, hindi na sila hindi na makinumdum sa steps. Okay, so speaking of nervyos, gipabasa ko sa ang among eskwela na may misa kada buwan, no? So gipabasa ko sa readings sa eskwelahan. Nalipay kay nakauyon ang mga madre. Ingon din sila nga, mas okay din siya magbasa kaysa magsayaw. Ingon bitaw ko, sister, mas okay kung mabasa kaysa mo sayaw. Okay sad kung mo kanta kaysa sayaw. Pero kung papilion ko sa kanta o basa na lang jud ko. Nagkatawa ang madre nako. So mao to, kung naibasa-basa reading sa mass, ako na dayon ilahang tawagon. So nalipay rasad ko. Ana na siya. Okay, next natong istorya. Ang sunod natong paghisgutan mga kaigalaan ko mauning sama na akong ikuan i-share ninyo. Nakauyab. Okay, ni ganing uyab-uyab makakilig yun siya. Ay, kisa gikilig mo din. Okay. So, kini ganing uyab makakilig. Okay? So, first time na akong nakauyab actually, mga kuha na gito, 20 years old na ako. Nahuman akong eskwela, nakauyab ko. So, kanay laging first time po nakauyab, no, murag suway-suway na ganito siya ba. Lain kay ni, kisa katong tawana, di ko mastorya, di ko mag-tell. Okay, so nakauyab jud ko, mga kaigalaan ko. Unfortunately, usara gid siya kabuan. Kaya nga naman di ay, nakarealize ko nga ay kakapoy ba day aning uyab-uyab. Uy, ano naman? Kinahanglan mo ko makikita di ay, nga naman di pwede uyab-uyab lang, no, wala kita ay. Kinahanglan man gud ay mo magkita niya. That time busy kay ko mga kaigalaan ko. So, shout out sa mga busy people, wala time sa love. So, that time I was so busy. So, nakauyab jud ko usara jud kabuan pasay luag ko atong tawhana kay agay panahon di ay. So mag-uyab-uyab gay ta, it needs commitment di ay, no. So if you think you're busy and you cannot commit, ayaw na lagsud-sud kay sakit-sakit lang mo sa inyong dughan. So mo na siya nitabo, lesson learned. Charot cha. Okay, so mao na tuo sa kabuan unya ang akong mama kay numdum ko sa story sa akong mama.
dili mi pa holding hands. So, no holding hands. Nagbuong ko, ano may holding hands? Mag-uyab man. Di man ita ka holding hands, ani mag-uyab-uyab. May ngulis mama, di mag-holding hands kay na ako na'y kurente. Ay, ginoo ko. Tuod man, wag yun ko nag-holding hands ay. Okay, pag human, ikuyog sa uyab. Makainom din sa ko so i-remind sa ako mama, walay kiss-kiss. Walay kiss-kiss. Kay nga naman. Kay ka naman, nagyapoy kuryente. Anda, may buong jud ko ano makadali. Sa una man gud nagtubo ko si mama magsige istorya ng mga uyab-uyab. Nya makainom jud ko may dili mag-holding hands kay nako ni kuryente. Nya ako di ko ka-relate kay ano may kuryente. Nya di ka kiss kay nay kuryente. Tuod man pag uyab na nako, walay holding hands, walay kiss, maglakaw ra gyud. Tarong og lakaw. Magkuyo gani magtarong rag lakaw ana ra na siya. So shout out sa mga taong naka-experience ani no. Hadlok mag holding hands, hadlok mag kiss kay nako may kuryente. But anyway, usa ra gid to kabuan mga kaigalaan. Kay busy na ang akong beauty. Okay? So nipahuway sa ko og higugma-higugmag pila ka tuig, pila ka buwan, pila ka tuig kay murag di makaya sa akong powers ang panahon kay busy kaay sa trabaho niya. Syempre unang bin natong trabaho kay maobayay nagsweldo nato. So again, ana na siya no kung na kay time, okay. Kung wa kay time ayaw na lang tugat-tugang. Kay lisod na kaayo. So balik ta sa atong istorya aning uyab-uyab. Atong unang panahon, sumpay ta sa atong istorya sa uyab-uyab no. Atong unang panahon cellphone man gud to'y gamit, wala pa may Facebook. Nya kung way load, di ta ka-text. Nya mag-away na dayon, nga naman ka ni-text. Yung kaita. Okay, wala ko i-load. Naguman. Text ra gid to. Hello sa buntag, hello sa hapo, auto, hello sa kuan. Gabi okay. So nahinumdum na ko. Wala pa gid ay ko'y cellphone atong panahon na. So, ang among means of communication ato sa akong trato for 1 month kay tawagay ra gyud telepono or magpadasyag suwat. Karon very convenient na kay na. So dali ra kay maki-communicate sa imong boyfriend or girlfriend kay na may messenger. So dali ra kaayo. So ang ako lang take away ani again sa akong previous nga episode, kung dili ready ayaw na lang tuga-tuga. Okay? So again, para sigurado, walay holding hands, walay kiss-kiss, kay naay kuryente. Di ka pwede magpa-kuryente. Okay? So wala pa ko na lisensya. Ano na siya? Okay, so that ends my story today. Salamat kayo ng tanan sa pagpakig-uban nato. So sa 23-24 minutos. Daghang salamat and I hope you learned something from my story today. Again, this is episode 6 of Tipak-Tipak ang mga istorya. Again, goodbye and thank you. Amping mong tanan. Bye-bye.